karong Domingo ha. Sorry ko kay hiling po ni bilyar din yung kapare no. So tara ko yogi ko kay sorry ko karon. Ako pagitaon ako mga kapare po. Before ko makalimot dai palihog lang po ko og subscribe og click na notification bell dia. Og like ato mga video mga kapare ug mare para sa ubos akong video pwede po mo comments no para mag-shout out mo. Kanya tara na pa mga pare ug mare dito magdugay no. Kuya Ugo. Stand by. Ay, tamla rin maayo, oy. Wow! Wow! Pre, pare! Pre, kay niabot ka, pre! Ano na kay video, pre? Pre, kay... Paniwala na to na mudaog ta, pare! Yan, no? Ilang na? Kiruin yan ba tayo pa yung call? Sure na. Wala ka na ino, wala na sulang ko ako na no. Pinsan na lang ka. Katira pa katan eh. Ya, tribul mo ka. Ay, kaya mo ko kay. Nontote, layog niya. Mano, pre? Terus? Tandaan mo daw, tandaan. Wow! Yan ako. Wala daan pinapra. Wow! Wow. Wow. Wow, wow. Pakila rin ang pagkog hapon, oy! Taray ako bakong ibaligyan ito bako di ay. Ibaligyan para makadulang bilyar. Okay. Da. Tite, kutite! Oo. Tama chiti eh. Ama aja deh, Pak Ji matira. Oh. Pre kagagawa sa pre kay kurang karang confer. Sama pre pre. Amang gagaw! Daw to ito pre na gaw. Ikaw ta! Ayun ay pulbos pre ha. Ko nagsalik, na makadaog ko pre, nagsalik mo ko sa halad. Hindi ko rin makadaog sigurado. Halad tanan. Asap to ko maraha. Ay, O dara kana ka kana sulod. Nakatira na ba? Tanawa. Ako. Wow! Ano ba? Wala ya ba ya po. Wala ko tira ni. Ginelo? Asa? Ikaw na lang ni, og kinino. Tulig kanina ba? Ay salit tinada pre, halad pre. Ay na tikton ay.
Balik. Kulang sa bayo ha. Yosi na, pre. Pre ha, isip-isip lang pre ha. Ay, si Eh! Banchat. Bad gamay. Gamay. Balo na kamu lang bilyan pare. Ay, ana yun eh, pre. Ha? Huwag mo kung nagsalim ka daw ko, pre. Nagsalim ko sa halad. Ano yun eh? Kan na. Ah, dama, para sa pare. game na. Wala nang laga ito yung braha. Wala. Damay, imbis salim pa ako. Kaya sigurado mo halad yung ka. Joke lang. Kinapag game na ka. Parigani lingkod-lingkod. Producer rate ni Game Road. Ayun na pre ba, pasignan ako na sila. Okay kayo. Dokto nga niya ha. Dokto nga iwa, dokto nga. Nabaw siya, nabaw pag isa. Sunod. Tay. Impas. Impas yun. Sabi ko maso niya decide na. Okay, di bol. Patulong ka puno pa yung game. Game, ram-ram ay. Op. Oy! Game mas ramon. Wais swerte. Pina ko game na kato pre. Nyara Puti may sulod. Imo man siguro nang gi kupigan ganay na, wa man na nimo ibutang. Ganit pre, tingnan gani sila pre, abrador, ngawa nga. Ako na gitaguan. Apa dia dia? Oye, gini si Jeremy. Wow. Nung tirada gini. Ayan na dai telingaw. 3 points by Junjun. Ikaw na pod pre. Kuna pod pre. Isure na pre ba? Balik ka. Ay, basa-basa man pre. Damay pre. Wa jud na sulod. Ora kita ra mahilig kan is billiard pre. Ang bilyaran wala man mo bulaw di ba? Mahilig. Dito rin kita ning bilyaran na pre. Pero pa-register na ka diri pre. Ano man? Kini bilyaran na Ay ni. kinala pa register. Oh, Damay. pero dako kay pre. Yung apil pa na dayong. Muhalan na lang ta pre. Muhalan na lang ta. Ha? Muhalan. Marimani TV. Yes, pre. Ayun na. So na pre, diri ko katulog sa mga bilyaran pre. Asa sa taas sa ilalom. Eh, sa taas niya, pwede po sa ilalom kay. Nagbanig na ko eh. Ang uban pre mohawd man lagi nig makatulog dire pre. Ikaw pre. Sinitabo nimo pre. Pre kay tanaman ang mga bula na pre. Ang kuan, gurta na kong kaon oy. Pero isa ra ka bula gyud ako mga kaon.
Saya nga pre. Ako na pre. Ikaw na pre. Hindi lang taga baliti pre. Ikaw lago pre. Dari ka pre. Wow. Oh, yaho prepare. Ah, tulid. Usab ang plano pre, usab. Guys, sige pasok pa pre. Try, lalit na kanday sa tayo. Say! Ay, basa-basa pre. Ano? Basa-basa pre. Basa-basa pre. Agad pre. Basa-basa. Tira na buka pre. Di pa man siguro ikaw pre. Ikaw na? Oh. Pag-sure ba? Tao di mong shades mo, di ka kakuha anak pre. Ngit-ngit. Wow. Pagkitira, ngit-ngit. Tawag shades. Uy, basa-basa. Oh, Uy! Jari na yun, si Jari na yun. parijari na jud. Modern na siya ni Kuya Day kay Gato nang huwa sa pako. Modern ni baligyan ang pako day. Para makadula sa bilyar. Modern ni siya day. Ada sa kipiran dali day. Dapat para pa ni mga bataan dito sa pako ah. Kaya pa ni sila sa ba. Kaya ni dadamag ko. Kedua mo kada damag pre. Oh, magani, pre. Pero sulat pre, mako sila pre. Kapit para toso sa kong lumutan lagaro pre. Agak. Nabali lagi pre. Nabali. Ang lagaro. Ala lagi dito sa. Wala lagi. Wala na no, pang last ball na oh. Pang last ball na ni. Sorry pre. Pang last ball na pre, oh. Ano papasok-pasok mga pre. Oh. Wow. Kasabay mo Wow. siguro mo paridong ko dito log bilyaran pre. Pro. Say pre, mag kuan mo pre, niya kasi lalong niya. Ito sa mabaw. Ako sa mabaw, si lalong. Pro. Kay babaw ka permente pre mo nga tunugan ka ang iya. Wala gilit-sulit ko sa iro pre. O mga kamari o mga kapare no. So nahuman na po na to ang isod karong adlaw na isuroy ko. Punta naglingaw-lingaw ko pero nag-uol naman ko ani ko magkadaog. Pero okay lang kay at least lingaw-lingaw naman. So before ko makalimot, palihong lang ko og subscribe og i-click ang notification bell og i-like atong mga video mga pare ug mga mariha. Para madungag pod mo sa ako ang pagkadaghan diha sa subscriber sa atong kadaghan sa subscriber ha. Og di na lang ko kutob. Antos sunod na to para kita. Bye-bye. Champion!